Danalan na yun. Girls. Kal. Lakan Diego. Kaadal ka nang Kal. Ang Kal. Tanay na ngalan eh. Gargaro na eh. Huli. Huli ka. Huli. Baka may tayo. Daman takal. Datan eh. Okay. Ang guido mo. Ya. Ano. Kotong gulo. Huli. Alam to tayo kukulot. Ngalalan, video tayo. Nih. Ang? Rum pergi datang. Goreng. Awan si awan pakai ayam rum atau di rum pergi datang. Ini irame na. Ini. Lagi dah. Ini mulai. Nih? Rumor yuk. Nih. Goreng dito. Lagi tayo sira ba. Ay wala makan kayo makan. Apa? Nih. Salakan na yun. Hihi. Oh, Gurko. Nininutan. Ayun. Nininutan. Tema. Ipit. Hihi. Yayo. Nice one. Oh, kita. Saka. Kita kau. Kaya ito niya. Rum marag katuyod ta. Alamat. Pa tadi surong. Nagdadakol jay. Sagaw. Pakialatan. Murahin na kami. Hindi pa ako tiga. Pardas daw magnadag ito yan eh. Nagaladan. Nakuha na guys oh. Dalawa pa sila nag-ukay oh. Yun. Nice. Oh sus, dakkel na daw eh. Dakkel. Ah. Lanwang. Isa ako tayo. Ito nga pa wante. Galingan mo, Victor. Ay boss eh. Hihi! Ay babae. Hey! Babae. Kuhang-kuha. Patakas sila kita babae. Patalaw nyo. Patakas mo yung ano guys, yung babae. Pakawala mo na yan. Maliit. Babae. Maliit. Wala sa atin. Pakawalan. Pag naman. Kumano ka ta? Pakawalan natin yung mga babae guys. Lalaki ito mo? Lalaki yung kuha niya. 13. Pagkita mo lang babae. Lubos. Mga nala. Nabira. Di ba pinakatan ito? Nabira. Ay, hindi nakuha. Makaboy ang pakat mo.
Ubing. Nabiran eh. Nganala. Ito yung trap, mabisa guys. Oh. Nangala ta, nangala. Awan? Hey! Okay, just wait. Wait a minute. Andatan lakay. Muna lakay. Makapoy ati pa dito yun eh. Iwaling na yun. Wah, mayang. Just wait, uncle. Balyang kaman. Pumayag. Kerangkang. Ayaw mo ka tay. Ayaw mo. Hilahin mo, hilahin mo. Guys, magipagtag-upward tayo dahil ayun siya, lumalim na. Guido mo na. Bukan dito, gigit na. Labas. Madilaim, madilaim. Yee! Okay. Kaboyet. Nice one guys. Lalaki, lalaki. Babae. Ay, babae, babae. Babae ito. Gunugin niya. Nyunog nan sa amin eh. Nangalat ta? Hey, JP ni, gan, naman ni. Ano? JP ni pakat ko gan. Nangala? Pog nilugnan ano? Ay, dito nangala. Eh, pinugsa na. Ano? Na. Nalaing. Nalaing ko. Narasi dato pa. Narasi, nabilag mo. Kalyo mo na. Nahulog ka dito? Oo, narabula ito. Pagkatubong lang ito. Ito ang mo. Kalyo mo na ganito. Nay. Anang? Uy, nangalada. Nunog dita. Nagulig ka dati ni. Makalim niya tata. At palilas ka nila. Jay. Naputi-putan na yun. Nakala? Ano na iko? Aman, nabitin. Dati kakalyan da. Mugunin pulutan. Uy. Ay hampay ito dito. Awan. Gunagay? Awan. Mana alan eh? Ha? Nalay toy? Ay kaya mo naman ni. Kita to toy. Awan tay. Kapede toy. Mana alay dyan? Eman. Ay juga yung tali, hantaman na lang. Ipakatid dyan eh. Tepi na panjabangir ke. Ante pinapanjay, ipakatid dyan to. Di nga to. Hanag dyan ang ala lang ah. Eh, Josh. Negor ka rin. Ang tila eh. Ang tukol.
Kaya mata. Diyan makuha ng buko na. Huwag kang susuko. Nih, tukul san. Da. Nala? Nagpaunag yun. Sino pa ta? Yung sirig yun. Abot lang. Yehey! Amma ko ang panyeta. Hihi! Yay! Hihi! Nih, natin nagdipi na. Ni. Hihi! Kulog na mabuk na ni. Okay. Nice. It's a boy. Nauna nagdahit ah. Alam. Nauna. Dati abot na tinabuhan di nga para nga makarwat ito pagwaran na. Tenten. Ay, sige. Buhin. Hihi! Uy, nakakadalawa na sila ah. Hihi! Di tayo pakat ko kita. Ni. Tutulong diri ko kakatalaw ni. Tumbling ka na. Ay naiipit na na. Na? Ay naiipit na. Apay. Batak natin mga talaw. Nagamatam ya? Nagpakatunog na to eh. Dapakat ko ta. Talo atin ta. Tangk mo ta. Manso ya so ato yung pakat mo na Victor na. Hindi mo. Man. Pakat ko. Pakat ko. Basic nito. Ano mo madugsunod yung mak. So, ibala dito. Ano? Malaki to guys. Ito yung tayo, laki oh. Ni, one. Ni. Itam ni. Kita ba yung video nito? Kita taon na. Nangalang sama din. Ni nadugsulan. Dot tali. Dot tali na dugsulan video tawag. Yehey! Hihi! Lagi talaga yung pakat ko ata. Lagi nataklalan na. Ni, naburbur. DJ gaya. Hihi! Laki-laki. Eh. Kung pupakita kami na. Tumboy guys, tumboy. Pitakam na eh. Hihi! Patalaw mo na. Nice. Babae. Nice, pakawalan yan guys. Babae kasi. Asan pa? Kita na taon na Gruel. Aji ni Jing. Ini taon. Ay dua. Kaya ni Jing ni banta na Jay. Awanda? Tapi Jing ni. Ang yanan na. Ay laod na. Oh, pakat ko. Hindi pakat ko. So yan guys, magtatrap ulit kami ng ibang butas kasi nabusan kami ng lambat kanina. Ayan o. Lambat nog. Yung nagamit na, yung may nakuha na, try na trap ulit. Basic trap. Ayan o, basic trap ba. Try na trap ulit. Woo! Katak-takin na rimwaroy. Kita trap ulit guys para manguha ulit. Tini ah. Taktulan ni. Urila do abunan ni. Napakatamon ah. Hindi taktul tabunan ni. Awang pakamutan. Manong, manong. Ini. Lagi lambat ka. Gijing ko. Si Roel, dapat ikut muntah. Ikut muntah. Roel. Na? Do abunan ni. May isa ito. Ang tamay sa tatabagir pag tamay sa pukuran na. Gitu pili ko mo. Si Roel da lambat. Betul mo kayak yawn, mana? Lambat no. Garasi. Oh, tanto. Oh, apa lawan? Awani. Nagtabot ka wala nga. Nagadun sa di kwate tati ko. Nikat ko. Hindi yung sabi na lagi di kami katay. Man. Apo. Roel, medyo umpay na lang ha. Tapaka mo ta. Alam, nagataw, alam taw. Adut taw ya daw. Trap. Tatrap ulit guys. So garod na yung isa. Ito da. Salsalan tayo atin. Ano yung isa? Tigdi yung isa.
Dalawa yung butas nito guys, pero isang butas to. Lagyan natin to para hindi siya lumabas dito. Para dun sa kabila siya lumabas. Oh, diba? Para dito siya lumabas. May ulam na kami. May ulam na daw kami guys. Vlog music ko na ito. Hindi man nakita. Jay. Pagpagaw niyo ba nakita? Hoy! Para dun sa kabila lumabas guys. Nangalate ya? Ini. Aji pagkalim ni sika. Nangala. Nanguha daw guys, nanguha. Asan? Ayan, asan na? Where? Ay, tata mo. Ito Jay. Ito sa ipunong di ko ide. Mang Joe kinalkali na gunol. Di mo na ngayon. Ito sama ti matagtagang. Ano ti mga parit ka di? Asaan? Asarn. Andiyan oh. Ito marami kami. Kinali da. Makalin sa amin nga makita mga Roel. Huwag kalin namin. So dahil tayo nagpakata ka mas tanan. Manay? Bakit amin ano sa Para amin ano to, dapay ya. Lawlaw ko nang ituot sardinas ayun. Apay. Na? Nangito ka? Ha. Nagkadulang ito na ala na puno sa akon ni. Punon. Dito ko Sa bali man damdaman. Oh. Ado pa ita. Ano dati? ang damot ko sa Barang nalagawid din ito. Ano pa kaya ayo? Ano? Iko lang. mo Wait ko. pasaran mo ka. Na? Mo na pasaran ta isawar ka din tiko. Ni puno gan. Intan Dito ni pang suki mo sa kuritan eh. Sus! Alalay. Hey! Laptop. Apa ya? Ang init sa Philippines. Lang mang Roel ni nagado audience mo ni. May isa. Alan. Oh, dua. Ako na yun. Hello. Ala. Kamutong. Hihi! Lapalibam palibam. Dua. Ito yung panghukay namin guys. Hihi! Yo, nang laki. Hihi! May salang arami. Nice. Nice, Oh, baby. lalaki dito sa ano, postal. Oy. Pakatay ang jong to. Panala ni. Bunga. Okay, magtatrap ulit kami mga kaidolo. Ay, ito yung malaki. Niyawan. May tubig. Dito ni Amal. Hey, dati ni. Sini fresh ni. Madali rin eh. Gudam. Tayo pakatan tayo. Tatrap ulit kami guys. Kasi hindi pa namin to naabot. Perfect. Hello Jimmy sa. One. Dami patong tadi ka. Maala ata. Kabarbaro ata takin ni. Subscribe guys. Subscribe me. I'm a fucking duck. Oy. Trap ulit. Daktol pa agitin eh. Ang daman to niya ng mga lata, paabay mo tumanin. Ang gitapay niya. Ang dami guys oh. Panay butas. Ito mahilig sa butas. 3 butas. Mana? Tiit?
Ani. Apa dito na hinikan? Ano? Ito ng mga light at taabay nan. Ito mga alam to. Pas ko patakinan eh. Ayun na ta, ayun na ta. Ito may nakita daw sila guys oh. Ay, ito. Rimuar. Lumabas guys. Ang laki. Lalaki. Tomboy. Dapat talawat to. Ano, tomboy. Ipitin na ka. Hey! Nice. Papatakasin natin yung mga babae. Mamaya. Tong, mga kawan natin eh. Naloob. Uy. Mga naloob? Sinadata. Aja, hindi ka mau ang kanan di Facebook ata. Kani. Laman. Nagyan na. Ini oh, kinutun. Kinakain to guys oh. Sa iba. Tikman mo nga. For the first time may kakain na dito guys oh. Ano na di? Matay nga nang anak kasi niya pa rin niya. Oo na nga may CD. Sisibiyag mo. Pay! Kuha daw kami ng nyug guys. Ada yung ang bibitin day tayo. Taka di nyug. Talang. Tayo na tayo. Tayo na ko. Kuhan iyon ang mata. Katay magluto. Kapag bit dagar ka, dabit ko na eh. Tara-tara. Rason na dato yan. Estate ko na. Preso. Mangit. Asakkan to galing asak. Bagtang nga mata. Dati ay. Bagtang. Yung nyug guys. Medyo mataas. Akyat sitong doon. Tapos doon niya ano, susungkitin. Tapos. Burasa mo, Diego. Diego. Ito. Kukunin na namin yung nyug guys. Nasasayang lang din dito. Ayun, ang dami ng ano. Nagango. Lala. Brag ko nga ito. Hala. Tatak-tatak ko eh. Brag. Patalangan ito kamat ito. Oy. Nangangamang rohil ni. Naku, dadi ko na ata. Uusa ko. Ha? Kaya. Magsuki. Eh, daw na. Oh hey. Nagago mo. Pay, di makita. Dakal tamatang ko. Nagpilipigtol pa na natin ay. Galing dati ni nalaing. Natin nagsulta ka din. Ang rohil matiro ang katasaw. Yung ba na nagpilipigtol? La ori digo na lang, digo. So pagluto tayo di ko nyog. Wow, mabalain. Tayo dito. Lagi na lang tayo ito niya. So itpay no ka. Padasan tayo man, danom tayo damdama jidwa. Napait. Mayat. Napait. Magkapsok ka. Nakapso. Dapat kayang tabatog mo. Move lang. Pagkalapas si Bija Kulderbe. Nabuto kami datan eh. Bitin na kong nai. So, biting ka taong muli kayo nga taon. Tarapan na. One. Si Paung pa ibang bungta yung mga matinag. Atin ni babase iti dakimang ko Roel. Sine, ho. Tali akot kutong na laglagan. May kumano mo na buto dati ni. Hindi ba? Nabuto kami data. Awan mo datanig patay ka. Ito pagpatayam. Jay. Matangoy. Ni, pakapitan ni. Tupay. Oh, sige mo. Tirada man. Niwaling ditan ni.
Laglag ko ano. Okay. Pasam. Bunda ka toy. Butok pul data, gimbaba. Yung may kadgo ko ba? Hu. Hello ubra. Hu. Handa ka kargo ah. Kaya na ubon ang laglag. Tataka lang rudang. Wala to ko. Datik ka di guys, datik ka. Nagdakto nga tik ka. Oh, sunggo. Pagsugit. Tunggu ka wala ipos ko. Sunggo nga nakabataw, sunggo. Didyong taon. Nitaan na ita pa isa pagdigom maya. Dua. Nya, Aji no tinawag na rin tinolang nyog. Tinola. mga latay do pagdit pagkuha tayo, pagdigo tayo. Nalagasin. Haan. Pat. Bagong. Han. Pagdigo tayo ay ta dadum na. Kita dadum ah. Kawan na lang bra ang bagong onasin. Salaam latan. Pagod na guys. Madete nagango nga pagdigo tayo ya. Dumang pa. Oh, nagadukan nagangon yung dito. Ay bagka mo ita. Bagka ta da jitay tumulo ka tad. Na. Ino ta danganan. Ipabuyam na kapkabin mo tiko ano. So atan to dadum ah. Inom tayo pa.